Sukhoy ang sitwasyon sa Cagayan de Oro City sanglit na matikda ng ubos nga ihap sa mga tao na nagpabakuna sa mga vaccination sites tungod dito kuno sila nagatang sa pagpanghatag og ECQ Special Ayuda. Ano ang report ni Cyril Chavez? Kini ang mga kuha kagahapong adlaw sa CDO Disiplina Muna Advocacy Team sa usa ka vaccination site sa uptown area sa syudad. Tataw ang kamingaw nga halos mga miyembro lamang sa vaccination team nga naa sa lugar tungod sa kaminos sa mga tawo nga magpabakuna kontra COVID-19. Sumala pa nga sagad sa mga tawo nga nakaschedule ni adtong adlaw ug na-text sa vaccination team ang wala miabot. 200 to 250 per hour atong ginapeksa na nung maabot. Pero mo lagi to sa tong ulat-ulat wala man gyud daghan nga niabot no. Actually sa isa ka vaccine site nato dito sa my uptown dito man ko naras mga 80 to 100 pa sa first 2 hours ang nanunga. Ang mong panghitabo gikumpirma ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno sa ilang pagpanubay ang hinungdan nga wala makaabot ang dapat bakunahan tungod anaa kini nagpaabot sa ilang balay sa ilahang bahin sa ECQ Special Ayuda nga gikan sa national government. Kinumduman nga sukad sa Biyernes sa milabay nga semana, nagsugod na ang pag-apod-apod sa monetary assistance alang sa mga naapektuhan sa ECQ. Busa adunay mando ang mayor karon sa CHO ug CSWD. Ayuhon gyud pag-harmonize ang atong bakuna ug atong ayuda no. Tagaag priority ang matag usa no. Pero ang kuan diha katong schedule sa ayuda dili lang sa i-text sa bakuna. Kay siyempre ipapili man nato ang mahitabo diha, ipapili natong hintungdan asa ba siya, bakuna ba or ayuda. Awag sa LGU nga taliwala pa man nga adunay ayuda, dili gyapon kalimtan nga parehas ka importante ang pagpabakuna ingon man ang pagdawat sa ayuda. Magpadayon ang pag-operate karon sa mga vaccination sites sa syudad alang gyapon sa mga naa sa A2, A3 ug 30 to 59 years old nga A4. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.